Kung sa ako ikaw mututok og mugpahiom, kusog kaayong pitik ning akong dughan. Kung ikaw moagi na sa akong atubangan, mura kog nakadungog og awit sa mga kalanggaman sa langit. Kung akong ngalan imo nang ginasampit, ikaw naghatag og kalipay sa ako ang kinabuhi, nga napuno sa sakit o kangit-ngit nga gibati. Pero sa pagkakaroon, ako maging mapasalamaton kay miabot ka wa damha sa diha masabtong higayon.